Disgrasya gyud. Ginoo. Budget man. Kung sa utro, kung subinta balik kay tagbuhay sa sibinta, baintin lang kuha pakunan ni pareon niya. Ibalik. Oo, balik sa kuot bulsa. Ang kitang bulsa nga moabot ng gini yang sikos kinuutay bulsa. Oo, kakuha na og 20. Ang kariyo. Tag size 18 tulong ni kasi kariyo. Balik. Otro kuot. Nakakuot og 2 piso. Relax na tayo kayo Katoliko. Diskusya lagi. Ang ingon sa Ginoo, ihalad ang tanan nimong grasya sumala sa Deuteronomy 18:17. Tanan ko na tong grasya ihalad, pero diskusya gyud. Kaya duha gyud ka piso niya. Pag-abot ko yung sister sa kining sipaw, sibot, niyo din kay kuan man basket itong gamay no. O pag-abot, pinala ko daw yung sister. Lat. Ako kay ba kami tala. Dos pesos lang ako tagbabagay. Bak lang nagtatlo, halad gamay. Sino na sister dele? No, yung sister nga. Tingali. Unya kitan ng Father Baros. Ba kita sa Father Baros? Bao ni kwarta dosra. Oh, kitan ng Father Baros. Kanta Baros Father Baros po sister. Ba dikanta Father Baros. Hindi siya jutay rakini gikawatan pagi mga walay kasing-kasing. Nga naman, sa itong paghalad ay mga igsoon, kung naghalad ka og jutay, sumala sa Biblia, itong basahon mga igsoon, Malakias 3 versikulo 8, nakapangharap ko ta sa Diyos tungod sa dili nato Malakias, Mikas. Itong basahon mga igsoon, basin mo ingon muna ko nga, wak pa na imo na tumok-tumok, Malakias 3 versikulo 8. Makapangawat ba rin tahaw sa Dios bisan pa niana kamo nangawat kanako apan kamo nagaingon unsa nga mo pagpangawat kanimo sa mga ikapulo og sa halad. Nga kung naghalad ay kuno tagjutay nga daghagras sa gihatag sa Dios dinhi nato kawatan kuno ta atubangan sa Ginoo. Munang ingon ang Ginoo, mga kawatan kamo. Malakias 3:8. Gikawatan ako ninyo diha sa inyong halad. Munang ingon Father Baros, jutay laki, gikawatan pa kayo, mga walay kasing-kasing. No? Kaya gikawatan na ito, mga igsoon. Ang Diyos mismo ay atong gikawatan. Kung sumala, mga igsoon sa Galacia, kung basahon si Galacia San Pablo Kapitulo 6 versikulo 7. Alaw ka mo paglimbong ang Dios dili mag-biay kay bisan unsay igapugas sa tao mausap ka na ang iyang anhon. Gamay atong gihatag sa Dios, gamay sa gihatag sa Dios nato. Munang kanunay ta magreklamo, magsige kalisod ba kayo lisod kikawatan man ta tubangan sa Ginoo. Lisod kigitikasan man atong Ginoo. Unsa giingon ni San Pablo? Gamay kuno kag ipugas, gamay kuno imong ani kisa may napugas isa ka kung ni ani isa ka ta. Wala no? Ba na ba? Magpugas ka isa kung ni mo ani ka isa ka ta? Wala, gamay ra. Pero magpugas ka duha ka sako ay siguro muani ka isa ka. Kay daghan imong gipugas, daghan sa imong ani. Kay kung sa kuno atong ipugas, masa kuno atong ani nga may naman atong ipugas. San Pablo sa 2 Corinto mga igsoon, ingon San Pablo. 2 Corinto 9 versikulo 6. Karon timan ninyo siga nagapugas og diutay, mag-aanig diutay. Og siya nagpugas og daghan mag-anisad.
ug daghan. Amen. Munang lisod ta kayo, sister. Magsige tag reklamo, gan. Lisod kayo. Tungod kay gitikasan nato, gikawatan nato ang Dios, gamay na itong gihatag sa ato kong silingan. Mag-ihaw ganit mong baboy. Mag-ihaw mong baboy, ayaw mong hatagin yung silingan, tagay na ginamos. Di ba sunod siya, mag-ihaw na sa baboy, tagaan ka rin na tais, baboy. Wala naman itong silingan. Masa ang Diyos, gitagaan na ito ang Diyos, sa paghatag sa Diyos na ito, naghatag siya og dako. Gihatagan na ito siya gamay. Yung may lumata manganta. Mahita na manganta mong iksoon. Kamang mong kanta ng, O Diyos dawata, ang akong kalat. Kamang mo nila. Ayaw na ang tama ninyo kantaha, o di na ninyo tumanap. Nga naman, ang atong pagkanta na, ang itong tagibutang sa atong kasing-kasing. Nga. No? Nga naman, ang kuros nga na, mga iksoon, tinahin yung kuros. O sa may kuros? Ang tanang mga butang nga imong gigasa ihalad ko karon kay ikaw man ang tag-iyang sa gingan. Ang tanang butang nga imong gihatag Dios ako gihatag nimo balik. Gito man nata. Nagkanta lang taboy may pulos. Gikantahan atong Ginoo gilimbugan para atong Ginoo kanta. Ang tanang mga butang nga imong gigasa ihalad kung karon asa may halad 2 piso na matutanan butang itong gihatag sa Dios. Ha? Ano naman kanta na na? Nga naman namakat ka sa Dios na na? Di ba? Di ba ba? Nag-iwan ang tanang butang nga imong gigasa 2 pesos na gihatag tanang butang na to? Tanang butang na to? 2 pesos? 5 pesos? Tanang butang to? 10 pesos? Tanang butang to? Namakat ka, di ba ba? Atong ikanta, wala ito taga ikahulugan. Wala ito taga maghuna-huna ka ba nga? Ang atong ikanta, gilitok na ito sa itong baba, tinuot isa, ipanalang sa Diyos. Gitikasan na ito ang Diyos pulong. Pero sa atong tinuod nga gibuhat, gamay rin. Tinuod na din. Tinuod. Kamoy nag-ingon mo. Ito labot na nakin. Ito pinagalit. Ito pinagalit. No? Dihay akong kauban. Gamay na, no? Pwede na, last na ni. Akong utlo ng uban. Dihay akong kauban lim minister ko na ito. Panahon si Father Balsamo, iya kong gipalik tungod sa halat. Lecture ko, halat. Naghan pa maning sa kuwan sa halat, pero na kuha naman ni Brad. Usa ka lim minister, nga taga kini dito tumoy dapit Damayhan. Doon sa paliguso ng ila, doon na sa Agusan. Nagmisa sa ila dito. Kumana ko seminar, pagkasunod semana nagmisa sa ila. Mananagat man siya. Paghalad na, kurot siya sa bulsa. Ano niya? 100. Sana, uy, palitay ko rin sa gasolina. Yang ibalik, kurot siya bulsa. Wala may kwarta. Gawas sa isa kagatos. Kadundong siya ba? Sa akong isulti nga, sa Malakias 3:10 sulay ako rin. Kaya aplihan ko ang tambukan sa langit, gibasan ninyo ganina. Pagbubuan ko kamo grasya nga ninyo mahurot, tugway kabutangan. Kadundong siya. Hindi isa gatos, ako niyanak. So ayan ako, no? Pag-agigil sa sibot, ano yung pag-ayaw isa gatos? Inugong kayo, iya may ipalit gasolina. Wala sa'yo pang gasolina. Yung ihulog. Paghulog niya, lain maning dako imong halat. Dako ganing halat, gamay na nagbakbak. Pero dako ganing bakbak, gamay na naghalat. Mapaliman, pagbutang niya isa gatos, yung butang siya sa isa gatos, pagbutang niya sa isa gatos, nagsuloy naman sa sulog-sulog isa yung tinataman ko isa gatos. Hinay naman tayo. Yan halat, kanta.
Isa katos mo niya. Pagkahapon, nagat siya. Niya, paulahin siya o ka. Ang ingon ng mga kauban niya, talaban! Ato na, pray! Sa niya, nakatatawag. Unya na siya sa taot-taot, kaya wala siya gasolina. Magbuksay na lang siya. Maulaw na siya magbuksay. Nga tambot niya, magbuksay. Pauna niya, pag wala na tao, wala na mananagat. Hinahinay sa siya gato. Ito siya, buksay siya. Abot siya sa laon. Pagsingot na ko kayo. Tagak din siya kiyang pakaw. Di siya maano pa. Pakaw din. Tawag na ito. Tagak siya. Tagak din siya sa pasulong pagkakot. At tagak-pasulong. So, kung dahil siya ang puso. Kung nag-100 ganun na ginawa. Nagyon ko yung panggasin na ginawa. Kasi inuhalan ko dahil ginawa. Pag-abot sa mga alas 10 sa gabi. Huwag man yun nagkandok sa iyang pasol. Yang ginawa ba? Bilang niya yung pasol. Bilang niya, pati niyang purata. Nagkasa, oh my God! Ang tambang na iyang paon, baktik sinaw pa. Baktik sinaw yun. Huwag yung kumita, huwag yung baktik. Magbaktik sinaw, ika nagtambang ito ako sulong sa gabi ina. Baktik sinaw, nga po tambang. Sa ngit-ngit na. Yung pagtanong nga, baktik sinaw. So, bakit tawag na tubig? Balik niya, yung mga pasol, ibalik niya. Pagka mga alas 12, iyan na sa gibira. Wah, nga po yun ito. Baktik sinaw na itong tapan. Yung ibalik, nagsugod na sa pagbugbog. Sa ugma ka lang, karduha ka, tutuan din ng ulo, nagkaupaw ka lang kay buot. Among-among ko nimo. So, yan kung gipasol, yan ang istorya, tinuding istorya mo igsoon. Oo. Hantod ni abot nga misiga na ang kabugason. Yan ang bituan nito nako. Oo. Tatang niya nga. Ulit na ko kay kung mapupunta ko, mahukus ako mga kauban. Kung magbugsaya ang sa. Sayo siya, mas 3 pa. Ibot na siya siyang pasol. Waki hulati pasol. Hinahinay siya bugsay. Samtang nagsing siya bugsay, sige siya blame. Ang yang gawin na ako. Dili ang Ginoo. Ugma ka lang, kita ta sa mitong. Bantay ka karduha ka, katilaw ka. Sige siya bugsay mga igsoon. Nang makita nga mukiblat ba, musinaw. Kita niya. Wala siya. Wala siya sa mga sa tunyang makita. Sige lang siya bugsay. Hantod nagkaduol siya sa mukiblat nga yang makita. Kahuna-huna na siya brat. Nabasig kahoy na. Akong hapitan kay wala ka ba may kahoy sa balay. May nagkarga ko na sa pambot. Ang ko ba? Isa kabuok. Oh. Kini ang yang diato, yang dirumbo. Pag rumbo niya agad, kaduol na siya sa sigimus kiblat-kiblat. Hantod ni abot siya sa katong mukiblat-kiblat o siya nakita. Panitbras, 90 kilos. Dito siya nagsugod at kurog na nakila. Doon siya. Ngano? Naada yung pintunin ng Diyos. Ang panitwa niya hagui. Ang iyang paghago, pagkarga na lang sa iyang pambut. Wala siya madira. Nilutaw ang panit na 90 kilos. Wala na hago. Ang hago niya ang pagkarga na. Taksa kagatos ang kilo pinayahalin. 9,000 yang puhunan usalang kagatos. Kaya kung nagpambut siya, di ba ito niya magian? Di ba? Lain siya makakita ato. Kaya ulahin mo siya pag hayag na mag-isang lataw kay na may yahang gasolina. Muntong pagkasunod, meeting na lang mo sa minister. Yung minister ko sa mga 20 katuig kapin, hapit na 30 katuig. Kitaan ko niya, yung motor ko. Dan ko niya, kumusta man? Sige, magkamay. Anak, kumusta man ako? Amigo na ito. Grabe ko yung kinamayay, di akong ganito. Disabab, ngaon ka. Kaya ako basta kaon ba? Amo gina sister ganang mauwaw bitaw tanong. Mauwaw ko hagaron. Nga nubalibag. Ko asa mo tangaon. Asa tangaon sada karon dia. Ato ni. Order ya. Order lang siya sa order. Kung ikaw order ikaw bayad. Taka ko order jadi ko bayad. Ano ko korta? Order siya kini. Tekan kayo. Kung ada kan order bisa di mahurut. Wala di mahurut. Mo ba?
Di imong kustundi na nga. Sister, tagay ko kuan kini ang silupin dublihan. Tagang silupin, gipangsod na ko, gibulan ako gamay. Isang gamay naman na ko siguro ginamahurot. Dalkon pulis balay, kaya mo magkagdi mahurot na pulis balay, kana siguro na mahurot na to. Pag humana mo ka mga igsoon, itagaan mo niya o kwarta. Itagaan ko niya, kung saan niya, kuwan na, itagaan mo niya mo. Itagaan mo niya o 300 pesos. Sa istoryahan ko niya, sa gisuryahan ako brad, ano yung istorya? Tinuod yun ang Diyos na. Tanong ko, 300, nabinta. Kung pila ng kilo brad, sa tag sa gatos, may binili, 300 naghatak. Wa sa makuha, wa 300 naghatak niya, may binili, yung mali. Ako sindi kanta ha? Kanta ko ba? Kujutay rakini, dubani na kayo, dako ka magkasing-kasing. Tagal sa gulag, 350. Pinanay kong kota, 650. 650. Hindi mo yung income. Kung wag ko magsulti niya, di man kuha niya, 650 na yan ihata. Kasi na paidugan. Una-una ko kasi na paidugan. Kantahan ko ni Kutro. Ay, kukusahan ko ni Kutro. Kasi yung na paidugan. Pag inong dinakubran nga, jutay na kini, nisabat na sa kanta na kubran. Ni ako na kung kanta tuwas. Kaya pag inong ako, jutay na kini, inong sa, kinamala gayon! Kanta ka pa, tiwas na kinunod, yan ang katubang niya ako. Jutay na kini, kinamala gayon! Ang kinunod sa kanaw, kanta ka pa, tiwas. Tinanda siya mga igsoon, gisuwayan niya. Busa, kitang tanan, magkatuloy ko. Suwayan na to ang Diyos. Ayaw ka ino, nga matupang na, paghatag niya, iyahangalan, tanawa. Pangayon niya sa kinabisa ko yung ato, pagtagaan sa kwato. No? Yung testimony ganyan na, pag nag-ginuo, tagaan sa gulong na ato, gitagaan sa na ato. Upa po ng mga sakiran. Tungod kay, ang Diyos, kung ato siyang sulayan, mahatag siya nato, sakit mahurot, nga grasya din nato. Kita rin na makulit, nga mudawat sa mga grasya. Nga naman kawatan, kung ilaron ka nato ang Diyos. Tulog-tulugan na itong Diyos nga, ang tanang mga butang, hunungan ang iyong kanta, di tinuod. Kaya di tanong ka. No? Ang tanang mga butang, hunungan na pag-ayo ha? Ang tanang mga butang, nga imong gigasa, ihalad ko karon. Di ba pamaka? Mga tagtatag 5 pesos? Tanang ng butang. Tinuod na ninyo. Ipagayon na ninyo kung tinuod na naghatag tao ako para sa Ginoo. Di ba kung naan ninyo, inikulog ninyo, timbangan doon ninyo, nasayok pa ninyo. May mong ito o ting panigot po ninyo. Mag-ampok pa para sa atong panigot to. Brad, Rumi, ampok ta para panigot ko, ikaw na ni. Hindi na susunod. Lain na naman sila. Brad, Rumi kayo. Tuhan doon sila, may mga paras na kong mga yoto. Basta tinod na. Basta tinod na. Magkawa ko mga yun, pag-ampo, kaya di ko kumagkuhan. Kami naman na yung mga idara. Kaming mga yun, di ka mag-ampo. Mga yun, yung tabayong po.